and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Nagawa na po. Kinsa man ka nang iyan ikasulti. Okay, boss. Daro na mo siya sa hidaot. Kinsa man gilkang kini sila. O sa man ang ilang tuyo karago. May sindo. Tara bay butoy. Pangitao na to si Manisimo. Kayawan ko ani. Kung sa kayo ilang buhato ni Bay Simeon, tingaling ilang pati yun, Bay Simeon. Oh, bay butoy. Unsa man ka kining lukara? Unsa kining lukara, sir? Naku na, magdali. Oh, sir. Unsa ka kining lukara? Ngano bang gidako yun dini? Ay, bawa ka na. Sige, lagaw. Magdali. Unsa man ka ginatuyo ka na? Unsa man gino? Kinabay. Nabato ng kapulisan. Karoon ng taon-taon, magrubing sila. Ano magkitaan lang, pagkitaon lang sa Bay Simeon. Wa ba sige kasulti bay? Wa ba sige sulti kung hain sa napita? Wa man, Besido. Basta ako lang nabati. Tingog sa lalaki. O ni Brad Simeon ni mo. Kinawa ko. Walang unta nila pasakiti si Manisimo yun. Hadlok ko, Bray. Hadlok yun ko. Tingali ko sa ilang buhato ni Bay Simeon. Tara, butabang tas papangita ni Manisimo yun. Kasakit ako. Tempa. Oh. Hain ko. Oh. Hubo ko. Animal! Animal! Anong hubo ba't ko? Kagisa kayong lawak. Tempa, hain ba di ko? Oh, stop. Why kaya nagmatay ka na, iha? Huh? Tito Jimmy? Ikaw? Oo. Og niya kita sa Osaka Hotel. Unsa? Kita? Ubog kay kagabi. Mahong gida ko na lang ikaw din sa hotel. Kisay... O kisay naghubo na ko. Stop. O say nahitabo na ko gabi. Sulti ko tinuod. O say nahitabo na ko gabi. Dunay nahitabo na tong duha kagabi. Unsa? Uy, isagpa ko nimo. Hayop ka! Hayop ka! Aminawa unay ko, Step. Aminawa unay ko. Aminawa Ayoko ko. kunete! Hayop ka! Uy, asa ka man? Hayop na kakukunete! Hey! Gusto na, ha? Nasakitan ako. Gusto na. Iko! Ikaw mo'y gusto inidili ako. Nalimot kay kagabi. Ikaw ang sigighaw ka na ko. Hubog kay ka. Maong nadako. Maong niagidako ikaw sa hotel. Gisawaan na to ang kalipay. O sa man gusto kang ebidensya? Ha? Niya. Tarawa. Doon ako'y video sa atong gibuhat. Panuway nga way sungay. Aron sa ingon mo tuo ka. Nga imo ning kagustuhan. Ug dili ako. Dili ka nito no! Ayaw ka balaka. Walaing masayod ini. Ikaw lang ug ako. Adawata kini.
50,000 ka na. Sa pagkatinuod, tugay na kung nakagusto ka nimo. Kaniad to pa. Ug nalipay kay kung naangkon ko na yun ikaw. Ug dili ka magmay. Mabuhong ka kanako, Step. Panuway nga way sugay. Ihatag ko kanimo ang gusto mo. Yes, ihatag ko kanimo ang tanan. Dili ko na og kwarta, hayop ka! Uy! Pahawa! Pahawa na, animal! Mapahawa ko! Pero timan kini. Gusto kayo tika. Nakagusto kay kunimo. O kung unsay mahatag ni Simeon kanimo, mahatag usap. Nahibaw na ko, Step. Si Simeon mo'y magatagan ni mo kwarta. Wa kay labot! Pahawa na! Pahawa na! Ah. Hayop ka, Tito! Hayop ka! Hinaangkon ko niya. Hinahilabtan ko niya. Hayop ka! Sando. Wa man si Sando ni sakto. Ay, ang akong cellphone. Si Sando. Hello? Good morning. Hain ka. Morning. Ako na ikaw pukawa ganina. Kay nagdali mi si Bay Butoy. Ha? Paminaw. Doon ay nahitabo kang Manoy Simeon. Unsa? Bawa ka na. Huwag nakita na mo ang iyang sakyanan. Pero sa Manoy Simeon, huwag pa na mo makita eh. Dako ang among pagtuo. Gagidagit yun siya. Unsa? Ay, kaya nigawas ka na diha sa siya. Ito na. Yatod ko na ikaw sa inyo. Makauli ko nga ako ra. Unsa mo buhiin ko? Ayoko gaksa! Ayaw ko palaguta. Hindi ka gustong tunay na utang mahitabo ni mo. Gusto ka nga karon ka na lang kutob. Karon lang kutob ang imong kinabuhi. Dili ko magpanugos paghipos ni mo kung palaguton ko ni mo. Mahal ko ikaw. Nakabati ka. Ayaw! Baboy ka! Hayop ka! Ayaw lagi kong palaguta! Kisagpa ko di mo. Usaman, tumanan ko ni mo sa kung gusto o pati yung tiga. Lipaya ko, kay lipayon ko sa bikaw. Atagan ko ikaw sa tanan, Step, sa tanan mong gusto. Basta lipayon mo lang ako. Di ka po sinagat kong mga kabutong tiller. Itapan pa yun ako mga mata. Unsa man yung kaning lugar. Unsa man yung kangin ang tuyo ka na ako. Nganong kidakit ko nila. May lisod. Kinsa ka? Huwag ka matog. Sa akong sitwasyon karon nagidapo sa mga tilog kamot. Magatuog baka ako. Unsa ba gyud kang tuyo ka na ako? May bawa ka ra kung si Tuyo na muli mo. Sige. Ikaw na. Balikon ko ikaw din eh. Kanip. Kung akong kining gitap-tap ko sa iyong mga mata. Ha? Kasuwaw. Oh. Sige. Ikaw na diya. Kung pagkaman,
Mag-istorya tabahin si mong lana. Unsa? Maayo kay nauli ka na. Kumusta inyong pagpangita ni Simeon? Wapagin may masayod. Kung asa siya dadas mga nidagit kaniya. Matod pa ni Baybotoy. Naghimo na og manhunt operation ang mga kapulisan. Kay sigurado gikuno nga gidagit siya. Unsa man kailang tuyo kang Simeon? Mausad ka na karon ang nias kong nauna. Nga nung gidagit nila si Muna Simeon. Kung saman, di kagid mo sulti ka na mo kung asar mo taguwi ang imong misteryosong lana nga gamiton mo sa pagpanambal. Wa ko'y kasulti ka niya pahin niya. Kahi kasad no. Binabay gusto niyo. Bungat. Kaya tagan ko ka mo. More than pa sa ihatag sa nagsugo ka ninyo. Oh, Dato ako. Dagan akong kwarta. Sige, bungat. Bilang. 1 million, 2 million, 5 million o 10 million ihatag ko kaninyo. Huwag ko magbirawang. Ihatag ko ka na kaninyo kung inyo kumuyan. Huwag sultiye ko. Kinsang nagsugo kaninyo aron dagkito na ko. tinuod ka. Hatagan minimo niya ng maong katilan. Bisa karon gyud dayon hatagan ko kamo. Dato gide ka kayo tungod yan ng imong misteryosong lana. Oh, Pero ang gusto ko, mao ang milagrosong lana. unsa? Ihatag ka na ko ang milagrosong lana. Dili ko ka na mahatag kaninyo. Tungod kay ako lang ang nasay kung saan sa pagkamit ang maulanan. Usa, Mao ka na. Way lain magagamit sa lana kung dili ako lamang. Way efekto kanang maulana kung lain ang magkamit niya. mao ba? Buhi ko ninyo. Hatagan ko kamugdak kong katilan. 10 million ihatag ko kanino. Bugti sa akong kagawasan. Oh, Sulti lang ko ninyo. Kinsa ang nagsuko kanino anong dagkito na ko. Ani 10 million pesos karon ko dayon ihatag ko kanino. Mao si kinsa. Tugani ko. Kinsa ang nagsuko kanino anong ako dagkito mo. Kinsa. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!